Okay, ato na usab ta sa lain nga topic. Salamat sa pag-click ani nga video. I know nga do interesado ka nga makabalo sa ikatulo ka klases tawo diya sa Biblia nga wala moagi og physical nga kamatayon. So sagad sa ato ang nahibal-an, do na ragyoy duha ka klases tawo nga wala moagi og physical nga kamatayon. Kana bang gisakgaw sila ditso, gikuha sila sa Ginoo, o nga ay no nga nakabalo na mo aning duha. Kaning duha naagi ni siya sa Old Testament, unya ang usa, ang ikatulo naa sa New Testament. Okay, so di ako mo dala og asa dapit mga tao ni akong hisigutan ni kayo no nakabalo ng ang uban ini. Unang klases tawo nga wala moagi og physical nga kamatayon, gisakaw sa Ginoo is si Enoch. Si Enoch nagmatinumanon siya sa Ginoo. Genesis, sa libro Genesis chapter 5 o chapter 3 to chapter 5 mo basa ang history, ang life ni Enoch nga nagmatinud-anon siya sa Ginoo, ug tungod niya na gikuha siya sa Ginoo, wala nagikita, gisakgaw ra siya, girapture ra siya. And ikaduha si prophet propeta Elias, gikuha po siya sa Ginoo katong dunay gitawag og chariot of fire, mga chariot nga nagkuha niya kalayo nga ato nga time dunay gani siya successor nga nisunod niya nga si propeta Eliseo. That time si propeta Eliseo nakita gud niya nga gikuha gyud ang iyang leader nga mao si prophet Elias. Kit-an gud niya nga gisakgaw gyud o gikuha gyud sa Ginoo. O ang ikatulo mo ni ang uban wala pa kabaloan ni ikatulo ug kinsa ni. So niini nga video mabal-an nimo kung kinsa ni ikatulo nga dili sila, wala sila maagi og physical nga kamatayon. Kinsa na ba ni? Ang ikatulo mao ning Christian nga ma-rapture. Di ba in New Testament dunay gitawag og rapture. So kanang mga gisgutan diha nga ma-rapture, mao ni sila ang mga tawo nga mukalit lang og kausab. Gani sa 1 Corinthians 15 gisgutan diha nga in sa usa ka pagpamilok, mga usab ang ilang lawas nga madunuton, islan og lawas nga dili madunot sa kalit sa usa ka pagpamilok. So kato ng mga tawo nga maapil sa rapture. So kana sila nga klases mga tawo, kita na usas maapil ni anang rapture, dili kita makaagi og gitawag og physical nga kamatayon. Kalitra nga mga usab ang ato ang lawas nga madunot, islan siya og lawas nga mahimayaon. Ug kana mahitabo na siya sa second coming of Jesus Christ, kaya doon na may gitawag og tribulation and rapture. So sa second coming of Jesus Christ, the last trumpet nga mubudyong sa iyang trumpeta nya na ay gitawag og rapture. Pag maabtan katong mga buhi nga maabtan sa ayang pagbalik, rapturon to sila, itong mga Christian. Dili gino tanan, pero katong tanan nga naghugas silang kaugalingon, nagbalaan silang kaugalingon, nagilusor sila mga kalapasan, mahiapil to sila sa rapture. Apan dili tanan nga Christian ana nga time nga maabtan ni Jesus Christ, maapil sila sa rapture. Doon na gyud po'y mahabilin kadtong 50-50 nga mga Christian. Mo-undergo to sila o kasakitan, o kato sila mo'y gamiton nga daghan pa pong maluwas during sa tribulation. Katong mga nahabilin nga Kristohanon, magsangyaw to sila, lutuson to sila, pagadalon sa hukmanan, ug sila ang gamiton nga daa pa puy daghang maluwas ana nga time. Okay, so muna ang ato ang tulo ka klase sa tawo sa Biblia ang gisgutan nga dili sila, wala sila moagi physical nga kamatayon. Enoch, prophet Elias, and katong Christian nga mara-apil sa rapture. So mora ni ato ang video. God bless sa nagtanaw nini.